Hold up dos Junjun ma. Hold up do gijahang kita. Hi guys, majungod to guys, udto na dyan na sila, nauli na. Nasangit eh, di sinanimang trapal. Hala na iningabot nga, kuan. Shopee. Kasi mag-order. Nalalatunga daw. May pambayad. Ayos to. Di siya nag-order. Siya nag-order, tapos makipagtunga. Sana ko na mamawin nun niya. Ako na yung biyaro na yung order. Hindi nga, dito ko ni Muto nga ka. Mayo. Na-hold up ako na. Kasi na-hold up ka? Na-hold up ito. Bayad. Bikong na-hold up ka. Namang kita, na-hold up. Ginangatan nilo na yun eh. Tabi nga ba, inabot yun pag abot na mo. Order na naman, laitik bayad ah. Uy, at least dili full tunga to. Lens lagi. Lens. Sa camera. Hi Benz. Wait view lang yun. Wait view. Mo nagi mong order sa Shopee? Tanawon? Para sa din. Lens ra lagi na siya. Para Mura siya zumba nga lintip para times 1 sa camera. nas diyan guys, ninguli kay wasi jaga baon. Sino ba na? Asa ka pa dong? Mayas na ko. Sinsya na mo rin nga ang guys, wala mo ko'y bag. Plastic na yung butan, layas na ko guys. Asa ka? Layas na ko. Basura na yung dala. Hoy! Asa ka, oy? Lulas. Sira ulo mo. Diba? Hala, narabit giring diha. Nang tanan ko gasa ka? Yung kamlayas ka? So guys, sa maning yate dito si Babaw Labuno ni Mama. Anan ko. Ginitigiring siya ang paglikod. Haglik magkagtay-giring. Saan ni Ron? Oo mo na diya. Kaya, Tara. hindi naman ko makalingkod. Nakalingkod ka diya? Nakalingkod. Ito sa amin sa kwan guys, Ibabaw. Ay maghatag mi dari sa kwan ni Mama. Diyan Labunon. Mga tagsambag nagbalik. Ako may mo pangutan. Naglikan ra magagihanan. Ano po diya? Si panukod, munaog ko be. Munaog ko ba? Hala. Panakan ako ba? Ay, yun ka. Natong patagad. Ayo. Wait daw. Monto ko rin. May monto ka. Dungo. Ayo. Te, labuno ni Mama. LBC te. Daghan ra ba? Gamos gid na. Ah, ako ganahan ikaw. Unya ra makalugar gud ka. Kalugar ka. Panahon miyag dungod. Oh, panahon ray agda. Sige naman sige. Isa ka na nito na. Unsa na kalawak karon? Masayro ba ako? Yung topic kay ni ka. Uli. Sama naman sa magpalaban na ho.
Gusto mo ikaw juga wala ba? Ada mana sa una ko. Sa baglain, dahil sa pagmamahan. Pili kita siya. Lagi ko pala balain lagi. Nandot ang ano panahon. Man taginani na, hindi na siguro ni Mulan kay wala na may kuan. Wala na may pressure. Malag magpadayon. Gahapon mi tayo inani o ninguwan lagi. Bitaw ingon bitaw Maghapon. kahapon. Electric. Kain na ba ni kay ulan ning unaron pag uma. Yeah, pero pod. Nako nga ni ro kadlawag ulan, kay kinit ka ako. Kani parang buntag sigsamo kay nakalimtan ko na ko gato. Ari sa amit eh. Aton putong mo tayo. Ikaw na lang may bahala kano sa nimo labahan. Dapat agi mo. Ano si boss? Kuya ba nung putas agyanan ko eh. Ay giyok diri. Lalo mo ba kay diri mo? Mamusmus tang yati. Kasi mamusmus. Itaw, ako. Kasi pud kagi na ng kuan. Lilihay na ganito indot pagyanan. Magir ba dito ning bato? Masakit sa kunot. Lami po diagig bato kay muntol ba? Pinod to dito. Pinod to. Abi to maluto. Nagsaging pa. Mga tagsampak ka. Sampak. So na to pagkapot. Nay, tanong si babaw na. Mga sa takarijot. Ano? Di man mabot. Kuit, jaway kuit, tinataka-balik na natalan ni panguha na. Saka na ng kuwan. Sanga. Saka. Di mo balik ko ni bang kapantak. Kapura to abta. Hindi ka ngabton di. Hinubunta ta dito dapito dengan kay gino. Pagwarag pila ka buok. Ha? Kana ba na? Ubi. Bro. Nada ni sud, may sud. May nada sud hinug na. Lugo. Hilog ka na biyo. Naisod wala. Ba, kana lang bagong dagdag. Hilaw mo na sa ubos be. Sa dilag hilaw. Gara na sakto ra ni. Daw patra ka buok. Maghimo ko panong kit. May na lang na patra buok nakuha. Uy, Mingkoy, nalagi kay Sas, Mingkoy. Hi guys, na nakaulit na mi guys, di kasi babaw siya, maniud to mi. Napagamong kuan guys, napagamong saging nga dinang dapat ya pamangro. Diyan napapuda kuan ginamos. Saging lang malakas. Mo ni ang kanon saging, maniud to na. Sige lagsadsad, manguwag. Sambag, nagabot sa bay, wara, malimtan na, di nakakuha. Mangitag-kuhit, di ay. Walay kuhit. Kuhit ray. Pwede mo siguro musulo dito? Kung gusto na paraan, may gusto, may paraan. Paraan. Pwede paraan, kaya di man tayo makakuha, kaya matay kuhit. Maghimo pa tag kuhit. Sambag iba, sambag. Pwede mo so dito, gay? Haman dapat sambag. Kanang gihimo diyang kuhan sa barangay, oh. May dagang bunga. Sa barangay. Nagamang sadan guys. Kuhan sa yuti nga na itlog. Lagi na doon ka din mo sa iyo, tiga? Oo. Mangukay. Namalik ba sa kadaan gabi eh.
Di ba niya kitag palingki kita nagsimba? Kinamalitag sayote. Pero naman kay utan. Dari na. Iyan, ano na nagyan? Ayo. Oh. Mga May kita. waga nga nilawoy ni mama guys. O sayote nga na itlog, maniyang giluto ganihang bunta guys. Nandiyagang kanon guys, karirang saging. Mga. Bahalag saging, basta labing. Darakuan guys, ginamos. Ganiya, mora po niyang gipamahaw. Mabuhay naman po, mora niyang pagkaon. Kundin. Unang kaon bo. Ha? Batangan na kuan guys, suka. Mga antakas, mga ko. Ngayon kagaingan kang na-hold up. Hold up. Hold up ito ko. Na-hold up ka? Iyan. Na-hold up dos Junjun ma. Na-hold up daw gijahang kita. Hold up sa kuan, pambayad ni Iyan. Ang pera tang kasabot ano? Sabot na. Tuka ni, cinta. Cinta, pila niya. 160. Ito ko. Ano yung pinuto mo? Ano di ay, gipalit bitaw ni para kanon. Diyan sa day na, dinan laman ni kanon. Anong pinuto? Di pa na. Labo pumanis kanon. Uy, pick up na nila. Kuy, gian dali na gian, kaya maliit na ka. 20 lang yan. Guys, di ka diha guys. Mga unta guys. Di man nagkuha dali. Bag. Manguit yan, mangita pa Di biskuit mo. nila kan diyo. Kuha. Dihas outpost. Opus. Basta outpost, ano yung pinagkasa? Nanan pa sa tubangan nila, Kuya Ricky. May tag-iya diya. Parang na taon. Dari na, huwag ka maliit na ka. Diri og sa ilalong do man ni college para balik thanks to ang yang kuan niya ba. Ayos to din lagi. Kaayusan yung sa maday bubani. Hindi lang kung sa abogado mangingiyot hindi ko na siya. Nga ni good pang lingaw pang memories ka po. Nya nagyan ka nagyan. Napag yung sa order na ag kanang iyang hood Siya extension. wala? Pero ako ni bayad ato kay reklamo naman na siya oh. Ang sama? Ingon siya na. Kasi ingon niya. Nawa, muri gud na atan. Mo na pinakaklarong kastorya. Magpagani pag Pasimin ko ka na. yung baso in tao. Ayaw tantangan na yung kuwan pa kay iya ang mana ipron doon. Unsa man? Ikaula na po ni mo. Mas iya lagi na ipron lagi dia na ilatan. Iya, nakalimutan na siya. Makalimutin nga. Natural naman as pangidaron. Makalimutin. Kuyon ko niya usay baingon kong minaw kuno pagkagabi nga wa na ra ba ko muna og tingal ta. Mura mo tali ko pangabat-abat diri mi siya. Dai naog pagkagabi alas 11. Naog boy nakatugan iko. Siguro nga si Kauban Trigi. Buk niya. Yung bana di Gipasindan na kanina siya. yawan ko ano. Bro magluto may ugma pa. Okay le? Ano sa ingredients? Balo. Kuan man to soup man to. Unsa mushroom? Pan? Nagsugod na mo siya pinto niya. Undot ni matrapan. Ika? Lagi pan. Depan ba uhong? Tangoy-tangoy. Ngayon, tangoy-tangoy ma. Kaya mo nagdalonggan sa mga baboy ka lang dinagkuhan sa kahoy. Ah, Mushroom gani yung pan ko. mo na yung mushroom. Tangan lagi. Uhong mo bitaw na uhong, di ba? Hindi ang uhong katong bukad sa tangan tangoy-tangoy na. Katong tangoy-tangoy kay marami. Pariyara ng mushroom. Mushroom ang tawag na. Katong tangoy-tangoy, maratog katong naidanggan sa unggoy. No, pila kahoy pala bitagay mushroom gyapon pila na. Ay, nag-species. Hindi na siya forma. Kujanji. Gagmay man ang kudadi. Ang gagmay putong kujanji no. Sa may tawag dito ha. Pan. Lami kanina kanuhan kay murag mula guto. Kaon mo ko dana. Banyo, banyo mo mga ilin eh. Ikaw ko makakaila. Kala ko ba di kakakaila sa Ganyan atin. mo ko din yung subo nila. Kembro yan pala. Bawal. Makama sa kautugan niya. Masama sa kasugan ni siya na ako pambili.
Oh, mayroong kang libre. Libre. Lanas lola, ng alok na, libre daw. Oh, Oh. kunin mo na. Kunin mo na. Bike. Dali oh. Dako! Dali man nakakuha, dako na. Dako! Oo na, siguro mabutan ni niyang Oh, kuwan. tagaan din na siya, simpre mo yung anak pa na siya, Nga. na si Madam daw. Wala akong datag. Ngayon sa ganun. Kuya wala. Kama siya na, makanan na lang mong mangga. Gahapon pag kinaon ng saging mo ginamos. Ang Ibang kamay na lang yun, may oras. Nabunta ka? kulibong bumbuin ka man din. Hindi mo pwede pang... Ang dara din, ang dara. Hindi ko kayo bang natruman ako ato kay... Yate, magkatruman ko ato. Natrumaw niya. Yate kayo pag humag Valentine's Day. Nindot kayo, resulta pag humag Valentine's Day. Kung sama ni siya tunulan, oy ka! Kiyat lang now. Natruman ko to Valentine's Day, yata ito. Kaan pag nakakarton na pisahat, narilag pa mo. Natruman lagi ko ato ba? Gaming kaon mo rin, di bang sa kubidaan kay Mata niya ko anin yata ina. Wala Nga ang tao. Magkatruma. Kung na ba kung kinaon nila, ikaw kung kusugan yung masubigoto dito. Yung mga snack, pusok. Oh, Ngayon. Ay, mo dyan. Islam gyapon. Kilawin ko nung yun. Kanara ba yung aslong bali? Dito. Bali ra pa niya. Di ko kanilang ako ang hiwa. Yung mga gayday. Ha? Bawa ni Jano nas naman si Jang. Tamis mo na ganyan. Kung napagkawa. Kami mo gina. Tamis man. Tamis man na. Sa panglasar na Kung nasa na niya? Ang sayo. Tagay gaslim dia gila. Gaslim Tamis. Mo gitaw. Hindi na ba aslong ma? Tamis mo kay ma? So yan, panlasa lagi na, kuya kayo. Lasa ng mama. Lain na na yung dila ma. Lain na yung kung lasa. Pili mong edad ma, 74. July. Nag-iba na yung panglasa din. Bilis na karadyo tang mabutada ng pangidara. Ay may kitkita nag-iisip. Tamis man ma. Tamis manggot. Lain na yung panglasa. Tamis ah. Hindi mo gulay Hindi mo rin ang panglasa. Kanang sambag matilawit. Kanao, tilawit ka nagtamis bag kaslong. Labaw na. Aslong kayo. Hinog mo na. Bisan pa hinog. Garagon kay sambag nga. Hinog yun eh. Yung natin tamarin ba? Ilagay ka mo. Aso. Butang sa kwan day nung maray mong tindi day nung. Yung ang tingin. Ay, nugot ang mga bata. Ito pa sa ito. Gabong. Kasabang ka sa barangay, hindi ka nakakagay. Manugo kag bata, nagmahagbang ng bata, ikaw may kasabaan. Bangka. Anong bata man nga pwede man ikaw? Di mo ko pwede, di mo makasudit yun, ito makasudit to. Adira mo sa sulod. Sa gawas, ang nangyug-yug regalo mo sa gawas. Manghad mga Jacqueline. Yung nila po sa pilin diyon. Yung pilin. Pagburi sa kilin mo na yung kusog. Ah, si Quinta na pa, masiradan ko sige pagpaspas dia. Muna da, ingon ka, di. Ay, Ingon alauna. unsang rasa man, unsang rasa na din, tanaw. Minus 15. Ayan, bata, di dali ko nung tao eh. Lami asambag. Alam. Oy, ay gipanglaban niya mga kapag, kaya nga puro na ko ng sayong. Ang ak naghuwat. Naghuwat ang mga ako. Say, Ah, Lorraine. sure Roy? Tamis ra ba pa di ra ba aslum? Kung pa di ka magtubo? Ang Yung sambag. mga biyo. Mag-ilis pa ko buing. Inabok. Okay lang. Ha. Maghintay ako. Hintay ako. Ready ka na ata ng nagkatigulo na pagsigibo. Hindi na pagkatawanan. Ganyan mong Tagalog ma. Balintong. Yan na lang hapon. Yan na hapon, ibutak ka. Mga tilaw mao. Kanya ako nalipang ito niya. Di man aslum. Ah, di ko. Di ko lagi. Kaslom. Di ko. Kuhan ko niya ako kasi mahilahat ko niya ako. Wala. Log pagkwarta. Kagwapa ra ba no? Isulot naman kaya. Anak. Trabaho na suod. Kaslom. Lahat ko siya. Asa mo laag? Mawasa na siya. Makipag-date na pod. Ang gira. Mag-date nga mga babae nga. Imong i-date. Lang. Hindi
Bitaw burikat dito. Katong na babae nga gamay nga babae. Jesus lang. Nabukanin mong utok isyo kayo. Issue. Miss Universe. Day royal mawalag ka mo inom. Di ko. Sige na po ning abdi ang tiyan day. Ha? Kuan gani ang tiyan sa kuan. Good. Nangilan kayo good. Banang Ako kayo kung kuwan ah. Sikil, bato-bato. Abo do. Oy, day, palabi day ng tubig ka na. Gamay raman. Kung gani, pag inom tubig ito. Kasi per subject ninyo, Bok, ay TNA man din mo sa? Sige na may ko nang gabiin ni Zina. Diin man day ka nga ano naka-eyebrow ka pa man. Wa pa din na. Papa ako na. Sige, medyo ni mo, Bok, ay city ka, no? Ah, kay simba mo tagapon. Inko oy nagsimba mi oy. Bok, ay city ka? Kadi inko ko naka-eyebrow ko. Kasi mo kabal ka man nila, Fern. Ako man nawala. Hindi siguro ning rampa ka. Di sa Sino yung makabalik, day? grupa. Inko nagsimba mi ay bag. Oo, Gabiin ganun, ni dahil na ay, uli. Magtahi man ta ko ganyan galain akong ulo bay. Ha? Akong ganina ba magtahi unta ko galain akong ulo mura ko matumba sa bala. Kubita to sige kong higda. Mat nga no. Dugay ka na to gabi eh. Wala la. Dugay, kinag-cellphone man. Oy! Ay. Alas 11 natulog na ko. Oo, Guman na mag-istorya ni Gina. Nagtulog ko. Kaya nagsayo ko og rosaryo. Hindi siya mag-inom. Hindi na mag-say doon. Wala akong Pangutan inom ang sa alas 11 radyon. sa'yo pa ba? Janawa na. Wala. Pagtahip na ko na kung ano daan kay nagtahip. Sumangil na siya ito, galas 11. Mga tug na mo to, mag-cellphone na siya ang tugad-loud. Wala ay! Ay, ngayon masuk ko magka-guilty. Hindi ko gulte. Di matinood. Masuko de, tinuod di ay. Oo, saman di ay. Kung di masuko, Cellphone. Buntagan magani ko. Wala, Nakamaton. punta, nitugan na, nabitagan ko siya. Nagainuman kong gikuha ag plansa. Hindi nakabalik kong katug. Nawa, nabuntagan ko, no? Alas Tugan na. nandiyan di oras na to. Alas 11 ko na to, nagigda niya. Bawa baya ka nga, di naman ko kayo makatug basta inaaro ng di nang ko dayon makakatug basta kana mong higda ko. Nagtuo mo nga makatug din ko, ang paminaw ka ng dalunggan. Nagpiyong akong mata, nagpaminaw kong dalunggan. Lahi na karon akong kinatugan ay lahi na sa una. Sa una, pag higda na ko, tulog din ko. Pero karon sa unang panahi ko, pag alas 6 na ko mo kuan, human. Na pagkahuman, tagtaon, mamahaw ko, tulog ko dahil. Ako tulog dahil, pero karon, agod. Abutan sa lapas pag alas 12. At paminaw. Naanad naman ka. Sakit nga na kay cellphone. Di na, inanigig ko ka ng, di ko dahil katog. Paminaw. Usahay namin sa kong tulog eh. Hindi na ako at tulog dahil ko. Hino, naman joy time nga, maglisod tagtog. Ako gani pa di sahay mampod. Di mo mahinungan. Ako pa di sahay nga na, maglugas po ko ka nang naikuan to. Bisang saan mo baliskad. Buta kilid naman ka mo. Tikongkong naman ka. Magkuhan di kayo makalimot.